Yun, hawig luro may hawig. Biraha biraha. Buhi luro may buhi. Buhi biraha. Biraha nga mo slide siya. Dagan dagan. Kala tinood nga dagan. Damag. Dagan, dagan! Dagan! Lingi. Nahurag na hadlok. Go, action! Rose! Rose! Sige, sige pa. Rose! Sige pa. Rose! Sige pa. Rose! Rose! Ah! Sige, sige pa. Singgit. Rose! Sige pa, singgit pa. Rose! Rose! Pa. Rose! Ayaw busy. Rose! Di ako nagkawat sa kwintas. Ako nagawa sa kwintas. Ignan mo laki. Ikaw nagkawat. Ikaw na ikaw. Hindi. Itaon yun na. Oh! Michelle! Gakos! Hapa-hapa yung buhok. Ayaw! Ayaw gising! Tuloy mo! Sige, tura! Asap eh! Sige, sige! Walang Iwas! ipatuloy mo! Kuha ang kamot! Ha? Kuha ang kamot! Nga nung gibuhat mo tani mo? Nga nung nananaw mo niya! Nalalaman mo na eh! Ba't natuloy mo? Ha? Ano na? Tanaw sa ubos. Hangat sa taas! Hadlok! Hadlok! Lihay! Lakaw! Lingi! Lili ah sa bibi, lili ah. Tintika! Sige! Bukbok mo! Tapit! Apil! Bukbok! Bukbok ka ninyo! Action! Ayaw, ayaw! Sige, sige, sige! Ayaw, tanaw na ko ha! Jack! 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 Ligaya sa